Pagka-presko sa hangin o linaw kaayong palibot, mo ni tinuod nga bahandi sa kinaiyahan. Sa tunga-tunga nining kabungturan nga baga ang kakahuyan. Nagdaloy ang tinaw nga sapa, daw paraiso ang katahom. Kana bitang presko ug relax kayo sa atong pananaw. Ug mao gyud kini makapagaan sa kung kasing-kasing ug hunahuna. Wa gyud makalupig sa kabugnaw ug kahiyahay ning maong lugar. Nindot man sad gyud nga atong ilaag atong kagalingon sa usa ka lugar kung diin asa tadapit komportable. Wala gyud pollution sa hangin ug tubig. Linaw unya relax kayo nga atong hunahuna. Kanang magpaminaw ta sa dinagayday sa tubig. Kini mo'y makapahupay ug makapagaan. Dinhi ato gyud ma-appreciate kung unsa kabililhon ang mugna sa kinaiyahan.